sa nagilaot nga lokal. Kini, nagsimbolo sa yanong pinabuhi sa mga produkto. Managhatag o kahayag sa tagsa ng pangandoy o paglaog sa usa ka mga buo na pagkakas. Ikan sa pagkaroon tablets sa Toledo, kami ang customer Barangay Loay, Barangay Panimilan, o ang Us Barangay, Barangay Biga. kami ang Lumad Minerong Toledo. Viva San Juan de Sahagod! Viva Kinulawan Festival! Contingent number 2, Lumad Minerong Toledonon. Gikan sa lamang pagkabuhi, iniwagang sa naglaab nga naman. Mauswagon ang pagbuyo sa mga kalilahanan. Gumikan sa panagiusa o pagpinabangay. Sa ilabay ng mga dekada, naimuso ang elektrisidad o uban na ini. Ma, kano sa pagkata magkaangkon o kawili yung suga sa atong panimalay? Sige lang na, adunay mag-abli nga mina diri sa ato nga. Basin mauna kini ang maghatag ka nato o kahayag o kalambuan sa atong pamilya o sa atong lungsod.
2, Lumad Minerong Tulidonon. Grade Barangay.